pag-agi sa pulong mga dagat. Ug miingon si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, barog kamo diha og tan-awa ag kaluwasan sa Ginoo nga buhaton niya alang kaninyo ra karong adlaw, kay ang mga Egiptohanon nga inyong nakita karon dili na ninyo sila makita hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mao ang makig-away alang kaninyo ug kamo maghilom lamang. Gipahimangnuan na sa Elohim sukad pa sa sinugdan nga ang paggula gikan sa Ehipto mahimong moapil sa kamatayon o sa hulga sa kamatayon sa panganay ni Paraon. Aron malikayan ang kamatayon sa mga panganay ug aron ilang magiya ang mga Israelino gihang sa Ehipton. Ipagipanggayo sa Elohim nga sila motuman sa usa ka buhat sa pagtuo, ang ritual sa Pasko, ug karon nga iyang gidala sila sa usa ka dapit nga wala naidalan. Panahon na aron buhaton ang ikaduhang lakang sa pagtuo, ang pagpadayon. Human sa pagtabok sa bulang dagat, sa katapusang pagkagawas nila gikan sa pagkaulipon sa Egipto, misinggit ang Israel sa awit sa pagdaig alang sa ilang manluluwas. Ang pag-eksodo gikan sa Egipto, palihog lakaw na kamo, paghalad sa mga panganay. The crossing of the Red Sea, naipit sa kaminggawan, usa ka agyanan sa dagat. Ang selebrasyon, ang awit ni Moises. Ang paggula gikan sa palihog lakaw na kamo. The Egyptians urged the people to hurry and leave the country, for otherwise they said, we will all die. Gidali-dali sa mga Ehiptohanon ang katawhan sa Israel sa pagpahawa nga nag-ingon, kung dili kitang tanan mamatay. Ang tibuok Egipto nahimong usa ka dapit nga puno sa kasakit, kay walay panimalay nga walay patay. Haduol na ang tanang kataot sa dihang gihatagan ni Paraon og pagtugot ang Israel nga mubiya apan ulahi na. Dili kini tinuray nga pagbasol sa iyang sala, kudili usa lamang nga katingguha nga muhunong nga ang kadaot. Sa dihang nangayo ang mga Israelinhon og bayad sa ilang katwigan nga panarbaho, gitagaan sila sa mga Ehiptohanon sa ilang gipangayo. Sa ingon, gisiguro sa Elohim nga ang mga anak nga panganay magkagagikan sa Egipto nga luwas og kadunay taghang dala. Ang pagbala sa mga panganay. Ihalad para kanako ang matag panganay nga lalaki, ang unang anak nga matawo sa taguangkan sa matag Israelinhon, tawo man o mananap akong panag-iya. Giunsa pagbalaan ang mga panganay. Pinaagi sa kamatayon, kinahanglan mamatay ang matag panganay nga lalaki, apan adunay gihimong kapuli aron dili ang panganay ang mamatay, kundi lang usa ka binuhat nga upuli alang kanila. Timad-i ang relasyon, ang Israel mao ang panganay sa Elohim. Ang iglesia karon mao ang spiritual nga Israel. Busa kinahanglan kitang tanan mamatay sa atong kaugalingon aron mabalaan ngadto sa Elohim. Apan aduna na nay usa ka binuhat nga namatay para kanato. Si Yeshua ang kordero sa Elohim. Namatay aron ang bisan kinsa nga magpahid sa iyang dugo sa pultahan sa ilang kasing-kasing. Dili mamatay kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Nabuhat na sa Elohim ang iyang bahin. Kita karon ang may katungdanan motugot nga tabunan kita sa iyang mahal nga dugo. Ang pagtabok sa pulang dagat. Naipit sa disyerto. Maghuna-huna si Paraon ang mga Israelinhon nagalibot-libot lamang sa kaminggawan nga walay klarong agi, giputos sa disyerto. Sa pagtugot ni Paraon ang Israel milakaw nga andam na sa gubat, apan wala gusto ang Elohim nga makigatubang sila sa gubat, busag gipaagi sila sa laing dalan. Samtang nagbasol si Paraon sa iyang pagtugot, isundan niya ang mga Israelinhon pag-usab, busa na trap ang Israel sa kaminggawan, walay agyanan sa pag-ikyas. Tungod sa ilang pagtuo, ilang gidala ang lungon ni Jose uban kanila, ug ang Elohim mitultul kanila sa talagsaong paagi. Apan sa ilang pagkakita sa kasundaluhan ni Paraon, ilang pagtuo impit nga natunaw. Pagkadali nilang nakalimot sa mga milagro nga ilang nasinati. Posible ba nga mahitabo usab kini kanato? Remember the wonders he has done. Usa ka dalaan sa taliwa sa dagat.
Ug mitubag si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, barog kamo og tan-awa ang kaluwasan nga igahatag sa Ginoo kaninyo karong adlaw. Ang mga Egiptohanon nga inyong nakita karon, dili na ninyo sila makita hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo makig-away alang kaninyo, ug kamo maghilom lamang. Sa tubag sa kakulang sa pagtuo sa katawhan, giawhag ni Moises ang tanan nga mosalig sa Elohim. Ayaw kahadlok. Ang unang lakang padulong sa kataugan mao ang pagsalig sa Elohim. Barog kamo, kinahanglan magpabilin kita sa atong lugar nga mapailubon, walay pagreklamo. Tanawa ang kaluwasan. Kung pagpasagdan nato nga ang Elohim magmando ang kadaugan, sigurado. Ang Ginoo makig-away alang kaninyo. Ang Elohim nakig-away para kanato, batok gang Satanas ug sa sala. Ang Kalbaryo mayo'y pinakalakong ebidensya niini. Apat, in the sea. Elohim gave the people only one command: go forward. From this moment on, the unexpected began. The angel of Elohim and the pillar of cloud stood between the camp of Israel and the camp of the Egyptians. During the night, the pillar was darkness for the Egyptians and light for the Israelites. Moses raised his staff, and the sea parted so that Israel could pass through on dry land. Israel entered the sea, waving the waters as walls on the right and left. The Egyptians also entered the sea. At dawn, Elohim upset the Egyptians. As they tried to retreat, the sea returned to its course, destroying the entire army. From the seashore, Israel beheld the victory, and they believed in Elohim and in Moses. Ang selebrasyon. Ang awit ni Moises. Ug sila nag-awit sa alagad sa Elohim nga si Moses ug sa Kordero. Dako og katinggalahan ang umang mga buhat. Ginoo nga Elohim nga makagagahom, matarog ang tinuod ang imong mga baagi ari sa mga nasod. Sa pagkakita sa nahitabo, gipangguluhan ni Moises ang Israel sa usa ka awit sa pagdaig, samtang si Miriam mitubag uban sa kuro ag uban sa mga kababayen-an. Sa maong awit, wala gihisgoti ang gibuhat sa Israel, kundi gidaig ang Elohim tungod sa iyang pagbuntog sa kaway, ug gilamdagan usab ang iyang mga buhat. Ang reaksyon sa mga nakadungog sa maong pagkitabo gipahayag. Gisulti usab sa awit ang buhaton pa sa Elohim, tad-on mo sila og itanom sa bukid sa imong panulundon. Sa panahon nga ang paghukom sa Elohim ipadayag, ug ang dautan og pagpanglupig ug tangon ang mga tinubos sa tanang nasod, magadayeg sa Elohim tungod sa iyang matarong nga paghukom, ug ilang awiton ang awit ni Moses ug sa Kordero. Sa pagluwas sa atong mga kalagikan sa pagkabihag sa sala, ang Elohim naghimo og usa ka mas labaw pa nga kagawasan kaysa ilang nasinati sa mga Hebreohanon sa hupulang dagat. Sama sa katawhan sa Israel, angay usab nato nga dayegon ang Ginoo pinaagi sa atong kasing-kasing kalag ug tungod sa iyang katinggalahan mga buhat alang sa mga anak sa mga tawo, kadtong nga malandong sa tagong kaluoy sa Elohim, ug dili kalimot bisan sa mga gagmay nga gasa, mga suklob sa bakos sa kalipay ug mga magahimo ug awit sa ilang mga kasing-kasing alang sa Ginoo. Nginadlaw-adlaw nga pamalangin ang atong nadalawat gikan sa kamot sa Elohim. Labaw sa tanan ang kamatayon ni Yeshua aron dadon ang kalipay ug langit nga mahikap sa atong kinabuhi, maoy angay nga hisgutan sa walay puwas nga pagpasalamat.